Welcome back to my channel ng Bandance TV. July 19 karon birthday ni Carmel Sky, ug sa birthday syempre may gift. Nagprepare jud sinang bandit. Ako gibutang daan ang gift. Unya syempre naa siya'y decoration. Pasensya na sa happy birthday kay na wrong spelling na mga kabandin para inigmata sa akong anak. Surprise! Naanay decoration na apay gift. Good morning! Happy birthday! Hoy, lingkod na diri na kay ko ano gift. Diri sit down. Na kay gift? Ha? Good morning! Happy birthday! Happy birthday, Carmel Sky. Diri lingkod diri kay imong i-open. O sa imong gi-expect unsa na? Okay ba? Sige, open. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Carmel Sky. Happy birthday, Carmel Sky. Unsa na, Sky? Ang birthday girl. Uy, Hala, unsa na? Wow, kanay sa pilo. Nan ka na? naipunda na. Ha? Nan ka? Hello? Naipunda Ay, kanay sa pilo. Ni Carmel Sky. Unsa na, Sky? Dinali-dali jud, Sky. Amo pa unta na i-gift wrap. Ay, boy, mga kadaghan. Uy, ina pa man. Kapay wala ta na open. Napa diha sa sud sa plastic. Sarong nga na imong face eh. Pag mata pa dyan taon. Kinan ka sa color? Sa ka na. Sigo ka sa imo, Sky? Yung pelo. Rainbow. Thank you. Welcome! So, na siya ang birthday girl. Happy, hi! Happy birthday, Carmel! Thank you. Number 1 first buhaton, inig birthday, magpasalamat sa Ginoo sa iyang gihatag nga maayong lawas na ngadto mi para magdagkot sa kandila. Kay lagi di pa pwede ang bata dalhon sa sud sa simbahan. Muni among tulumanon every birthday. Mag-thank you. Yutupad na sila. Tangtangi nag-usa na ro kay. Uy, agoy ang kamot. Na napasok na ner. Napasok ya kamot, tanawa ya kamot. Sakit na. Napasok. Ay, napasok jud ner. In the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you sa tanan nga imong gihatag sa birthday ni Carmel. I-guide siya nga magbuutan hangtod mudako unya. Salamat sa grasya sa kinabuhi, sa good health tanan. Thank you kaayo. Nahuman na ni og dagkot pagpasalamat, amo siya gi suroy-suroy diri sa tugkaran sa simbahan. Nya dako man og space nakadagandagan in town. Kay pila na sad ni siya kabuan wala kagawas kay baw na mo nga ang panahon karon pandemic, bawal jud ang bata. Nya timing sad nga naay mga langgam. Daghan sad og langgam na ay color yellow, color blue. Ako siya gipangangutana unsa iyang ganahan kato daw color blue. Unya, lingaw sad bisan tuod kadiyot ra karon nga panahon angay jud ta mo appreciate sa bisad mubo o gamay lang nga time nga makagawas ta
dapat i-appreciate jud nato. So mao na ang among kalipay among gihatag sa among anak nga nakasuroy-suroy siya bisag kadiyot lang. Nakadagandagan siya. Na feel niya nga free siya pero sa pagkakaroon kay ang bata murag di naman ganahan sila maglakaw-lakaw sa gawas. Gusto naman sila nga sa suod lang permi murag naanad na sila. Luoy kayo mga generation karon no, mga kabandin. Unya tao nagdagandagan siya kay nakita siya dakughawan. Karon pa ni siya nakadagandagan sa gawas nga laing lugar. Samong balay makadagandagan siya sa gawas pero dili pariyaan ni. Kadiyot niya nga dagan-dagan gikapoy na siya kay gusto na siya muuli mga kabandin in town tanawa ra gud og. How old are you? 7. Yamingan na di Kasi siya sa iyang gibuhat dito sa iyang dagan-dagan. Kung Da. higda dayon siya. Wala pa gani nakaili sa iyang sinina. Nya pasensya na wrong spelling town ko sa akong birth. Kay ngano gabi ni nagbuhat ani unya. Duka na siguro silang banding. Mao ni ang favorite part ni Karma Sky. Mag-blow na sa candle. Yay! Excited much si Carmel sa iyang pag-blow niya. Sige kaon og cake. Sige Ay, sa kuha Sky? diha. So, Hala, sila ang ni Judith happy. bata. Kinsa ingani sa una na. Nindot kay basta papang sudlay. Okay. 1, Sina? 2, 3, go! Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. birthday to you. Ablo na tayo, wala. Happy birthday ta. Sige. 1. Wish usa. Wish, wish. Ay, sabaw sa imong wish. Imo na ng wish. Okay. On the count of 3. 1, 2, 3. Yay! Sige, sa man imong gi-wish, imong birthday. Secret man. Ayaw na. Happy birthday, Carmen Sky! Kiss pa. Sa una kay little girl pa ni si... Oh, baby pa ni si Carmen karon kay... Dili na ni siya baby mama ka ng little girl na ni siya mama. Si Carmen Sky. Unya. Grade 2 na. Basta kay... Akong usan akong... Kuha ni Carmen na kanginalan. Good girl, no? Good girl. Si Carmen. Niya mag-study. Okay? Ama na akong wish sa imong birthday nga klase na mag-study kang maayo. Unya, good girl, motuman yun sa mama, sa papa, sa lulong lula, sa aking sa kuya. Mao dyan na yung importante. Happy birthday, Carmel. Yeah, fist bump. Okay, Happy birthday, Carval Style. Ganan siya sa unlan. Sa iyahang 7 years na birthday, sa iyahang edad, murag di kuan. Ang iyahang buot, dako sa iyahang edad. Pero buyag lang, mauni usahay mangutana nako nga murabag dili na ako ma-expect nga sa 7 years old ipangutana sa ako Kunya hinatunta padayon siya sa iyahang pagkabuotan o sa iyahang pagka-bright. Kay bright baya siya. Diba, Sky? Moingon daya siya, bright baya ko. Ako ba yung answer sa akong module? Ako yung mo suwat, ako tanan. Kay bright baya ko. O, diba? O, ikaw mong good. Imo giingnan si Kuan, si Aki. Mga bright baya ko. Ako ba yung mo answer sa akong module? Kay bright man ko. Sky, nga naman nakahibaw ka, ana. Kabaw ko, kay bright man ko. O, diba? So, mao na siya nga. Inaunta nga magpadayon, kaluyan sa Ginoo. Niya, hatagan siya maayo nga lawa. Kasi may isulti na ka. Love you. Birthday, Sky.
Kanang unta dili na siya mamatin na ko inigtog ni. Kaya yung makamata kay mamatin siya. Abis guys. Diyan yung boy! We were dance na. Sa laptop mana. Sa laptop. Birthday Sky. I love you. Ang akong wish kang Sky kay mabuutan kayo. Magpasalamat ako. Mabuutan kayo. Nga bata. Siguro galing nila. Dili mo kuan. Dili mo unsanin. Dili mo balibad. Ano na akong gusto. Sa akong palangga nga Carmel Sky. I love you, Sky. Mana na lang? Huh? Why, thank you. Para magbunjing. Sira na dyan. Ay, ako budoy. Hoy! Ako budoy. Happy birthday, Sky. Happy 7th birthday. Hope nga padayon sa imong kabuutan. Ha? Masinugtanon then Mino permission advice ni mo mga papa. Happy birthday once again. Love you. I love you, Sky. Ikapito niya mga tuig sa karon. Nautunta nga padayon ang imong kabuutan, padayon ang katalented. God bless you always. Sunod magsunod-tanay ka ng kuya, isip kuya ninyo. Ha? So, happy birthday, Sky. Nautunta ka sa ginagawa sa model. Angtud nga very talented ka. Kung mga goals ka na makabot, mag-pick out. Uy! Klaro ninyo, uy. Hoy! Thank you for watching mga kabandin. Kinsa pa to ang wala naka-subscribe, please subscribe, like, and click the notification bell. Thank you for watching. God bless and stay safe.